Plus. Oh, miso. Abi man ako diha. Stay ka wala. Sige. Buntag gabi, buntag sayo na hipon. Gabi hipon. Lot! Ulo sa bagaka! Pagpana tayo na! Pag-break! Aw! Magpurol na ka! Abi na kong mag-break. Kung nga rin, kung aw nila, tagda siya gapon. Hay ba'y way lagay. Oh, bati na lang. Way lagay. Atag ko katanaw na. Mag-break mo niya, way lagay. Hay, may lagay na, anak! Sir, ko no. Kung anak niya kaka. Taman, di ba? Hindi ka mag... Oh, ay binson lang og kanang name. Mama ko. Wa na kay baw. Oh, pero wa ni kay baw. Ay, wa ko kabati. Na wa ko kabati. Wa ko kabati. Na mayo na. Pa na buak. Ito na namasul na dito. Asa ka masul? Hindi nga. Gidugman. Lakaw roy, bahala ka. Oh, hinay lang daw. Ikaw ngayon pag magkapakapa diyan. Na. Taka din jang. Hoy, halo. Oh, nindot. Taas mo po para. Taas. Nanakuan man ako lo, sangit. Wala hilok sa gamay. Oh, balik kay kausa. Kaya to na po dito, anam-anam. Na. Grabing mauta atong unang video ay. Sige yun. Na. Pag-ibutan, wala pa hasil. Law na mga yaw. So ana, jud danay nagkuan-kuan. To na. Sige lagi. Nakaw na dong. Wala dong. Lap. Nakaw, malusog mo kaka. Nakaw na dito ng planggan. Ipalutaw rin ng planggan na dong. Naka, di klaro. Wala dong. Ayaw lang mga na siya. Ayaw nga rito na oh. Iitrap lang na. Bukan na paraway hasil. Pat. Klaro kayo tayo. Nakaw na dong. Oh, niya maghigot ka sis. Oh, nakaw na. Ayaw, pag kita machinas na. Di ano na ko. Malisang ka ba? Nga anak naman na siya. Mawa mo na yung kagid. Basta kayo masudi na. Kaya maayaw mo ko no. Tambal eh. Oh, gani, pag tiniel, ay pag sinilas. Oh, pagbutas na to. Net. Ano na ba? Pagtuloy ayo. Ay, pagpapapap. Oh, narap po gaway. Na, tas likod ma. Nakay di lalim. Oh, likod. It's bukid, dali raay. Likod, lalim po ni. Mana? Ampot pa ha? Ayaw ay sayang ang dagman. Nadi-pwede. Ayaw, mga matay lagi ma. Kay maanak man sila, mga lawan sila. Sila. Ay, nakuan di ay. Natangan. Toy, day. Nawa pa nila. O, to anak. Ito, tutudlo. To anak. Para.
Maayo, maayo. Totoo, ay ito ay nang maayong po ng mga dagpo mang sibat. Ha? Mga kretre! Ito dito, sama. Nakita dai kay kol dako ana mo sidsid na sila om. Mo sisid na sila om kol ay. Awak siya nagkuanlil, awak dahil siya nagguna. Naran ako? Otora ko, bukal-bukal. Ngadto, may nindot. Ah, sige. Sige, diha ka. Ako hinaya ha, may guka. Sus, magpaluma-luma og tanaw. Ang isda, kaya tas merkadong ko ba? Wah, di na! Tas merkadong ko ba? Kasi may baligya! Oh, na... Uy! Ayaw! Kalungan lang! Ayaw lang! Ayaw! Matabuhi! Akoy! Nakabuhi. Pasal tunanggal! Ayaw ko! Ayaw! Patiyak! Kol! Kapat! Ayaw ko para makirig-kirig! Inig! Ba't buhulit? Isok-sok mo na nga rin! Paridaan! Akoy! Ay, pasagdak! Labay! Labay! Ito biya, kita. Nakakita ko rin siyas dako kayo. Liman kan anang remix ya. Ay, klar. Uy! Uy, nakita na sa ating dyan. Ah, sige, soroy-soroy. $600 na kape, naku ang kuhan. Aw, ang kanang kuhan ba, subscribers? Oh, yung ginaliwain na sila Lil. Ipatapanood. Ayaw, way magbuot. Muli? Ano man? Nanay kakanti kaya lu siya mabag mga tao nila, makantok na lang. Tapos mabuang lagi. Ay, klaro eh. Ay, pagi mo na ibaliw, simaliw! Napatay siya nga ang kinahigot ang hasang! Di siya mamatay o nag-tick-up na! Nag-tick-up na! Oh! Nag-tick-up! O ka! Di sabay di mo tick-up! Ano nga ang iyang hasang napiit na? Ibalik! Gibuyok pa doon! Grabe, patay lagi na! Patay na sa bot! Oo, namatay na! Wala, labaw pa ni may giduyan na na! Diri ka, batog! Oo, sige, batog! Dali! Huwag pa mo saksak! Sakak ka dito na pita! Di na magkurot, anak-anak yan! Steady! Ilobong! Auntie! Naku kayo! Ay, pinaabis ba? Mura, gina siya. Ikaw, gaklong ko man huwag yung makuyawan malangta. Ay, kamat. May rawang di kayo. Ay, hapdo, sapuan. Panang isda! Lumos! Huwag makanagpuan.
oy. Dali nga rin. Sino pagkailaan na nga nag-stacking ka naman og lapo? Dawata, Reyna. Dawata. Pag-ingon na og ready na. Pag-ingon og ready na ako ang ikuan. Ha? Paling dako bunog na ang tigtigtan. Ano tikik na isa daw kamay. Karon daw sa wapa. Hay Clara. Di na wakas. Ay pasakti usake niya nakibusin. Oh, lusog dito barbero yun. Oh, mamatay na sarot. Mamatay na sa Hala ka maginis. Oh, sige dito. Nadit mo lusog ka lang. Ay, hindi na, sagdi na lang. Sagdi lang. Di, sagdi na lagi to. Okay naman. Hindi na. Kaya ito kapanan. Ano, sige na kapag-kapag ba yun? Nabipit na niyo mga isda doon? Ang ikaw. Sapa. Ako mati. Nagilip ko pinag-utro. Dila na kabuklog. Nakakita na naroon ay. Ugitaan lang na diya. Di lang ko ano. Karang di lang lagi. Di, kaya manuksog ko na sila sa lapo. Ayaw ko aning na di-recall. Isumpay lang na po dito. Oo, kamo sige mo. Grabe po. Sud, planggana na. Sud. Uniform lagi na ko sinina. Minsan di na kabilo. Mingot na ba na? Dong, kapag-kapahit. Ano ba? Aw, daan dito ng lapo. Oh. Oh, yan ay kumagtaan. Palpala. Okay. Wa man na din na. Oo, din mulusot eh. Hoy, wa ka nagtanaw din na narabay matrap din na ang isda. Na, oy. Na, may matrap ana lel. Oh, sakto hakis planggana mon. Ana dong. Dako biya. Apatay. Basta kag matikyaob na. Ano? Oo, eh. Patay kasabtan. Idol. Kay baw ka anak. Unsay na? Ning toy dong? Nana ni toy. Hala, nana. Ayaw biraha. Ana. Hinaya, ayaw na lang pagko ayaw kapag luman na matulog ka. Lagi. Para yung lukso. Na ba? Oo, bisagag mo yun, maglukso-lukso. Ang iyan, oo, matislata. Pislata ang mata doon, pero hindi na kita. Oh, ay, wag. Sus, maradyo ko na dismaya pag tanaw atulil. Kung ana-ana ba? Hoy, kadako! Parang dako kayo! Nandindot ka sige ano
tubo eh. Dali, rin managko. Lood ay, lood. Dong, magkabuhi dong ha. Malamat ha. Oh, kita nag... Ayaw, kita na. Apal. Okay. Ang sa? Sus. Ay, tapad ako. Nadi tapad. Lapad ako. Doon, nagkisi-kisi. Uy, makasandaan na dyan may mga bayot. Ay, magbuka ko. Ay, patay na naman. Ano? Nadi ha? Kung ano, mas tuloy dyan nagkuhan. Mato siguro na niya na hurot na agka. Nagkuhan. Taghan, oy. Hindi nagtanap kung may pag-ato na din ang logan. Oh, dito sa... Na, mahala, oy. Ay, lukso! Na, makuhan lagi na. Okay, makuhan doon kay naglublog pa na sa kanang rapok. Ana! Kapa-kapa eh! Kapa-kapa! Pa, ay, lukso ay. Laoy, ang akong paminaw ba sa kong tingog no kay hinay. Pero grabe na kusuga, bungol lang ko. Oo, anak daw ang mga bungol. Kanang dakong tingog ba? Once sa bungol ka, ug bungol gani ka, dako jud kay tingog. So ana, nahog na. Dako jud kay tingog kay kanang dili man ka makabati nga ang imong tingog kusog na. Bungol. Naunsa ra ba gamay dai sa bisgat na. Mga bungol bitaw. Pero di man si Josie kayo dako tingog. Musga, asa mo? Ay patay ka na ako. Apa siya? Nahakot man gay kana. Oh, ina ba? Ay sudah ya, Pring. Oh, ganina may akong giingon. Ana din naman lutaw, oy! Siguro din. Sus! Paano mo? Tol, ningabot ka dala sa layo? Ha? Namay daghan? Mulab-lab lagi. Isag ako magtanaw ko ato pungot kayo. Oh, napakol! Naana po di ay. Baguray, may numbana. Tambo kayo na lukaw, mo kuno nagkai. Ipauga o sa anak kay para mo. Siga. Dong, naunsa naman na, Dong. Sanbiting ka? Sasbiyaan ba? Meron na ito eh. Sasbiyaan ba ka makabuhi oy? Ay paminawon ba? Na bisan pag kanang ingunan no, masudlan lang gihapon kay kanang inigtaob ba? Namay daghang kay mga gagmay musud. Sira katumba na siya. Oy, klaron sira. Nama siguro yung mga bagungon din niya. Uy! Oh na, ay tuway ay. Ay, tuway nga patay. Ara tong tuway nga patay. Adi man maklaro. Ay, sinilas na nakungkit ang hera ron. O tuwa ay patay. Kapay, kapasabot yay! Kapasabot dito! Toy, ayaw pa kayo magkuhan. Iyan kukuhan o, makuha. Ano sa? Oo, pati adon para di ka bae. Una pa cool. Dali rin nakuha. Sus. Oh, sulon na.
Kisa, uyab. Wala kay nga tulil. Ngano naman. Masog di. Aw gisog na nalil. Awa pa di ay. Bas hindi pa na. Basin. Damay pa. Sige pa it's kilel no. Nangagidlay naman ang pukota eh. Kinsa uya ba? Aon na mao. Ano kika? Buang-buang na kilin. Atay. Bang kanang basket ay. Aon na. May bagdida ko nang anahan ko basket ay. Oy na. Nga nagilabtan na. Ang tanawa. Hoy, dong inaya ka din dako. Sa balik kay makaingon-ingon. Oy, ora lagwa. Ingon sa na. Ay. Sayo. Oy, gamay raman lagi namin ako. Dong. Aw ayaw pagpalunga-lunga kuha. Kay di ka kamao. Ibutang! Nadako-dako. Tingay di ka kamao. Ay baka nagpalpal ang siya po to araman sa. Ay lapap kay natire pa mor. Si tire. Po, yang gipang. Ato naa din na nago kol. Oh, aplag ka na patikyaob. Oo. Na mamalik naman po na sila diri ah. Kanagot sila na anay taguanan nga buho. Kay magbuho man na sila kay ngadto man mga anak. Di syempre kung naa nakita. Oh, tuskat. Oh, kitig ayo. Huh? May lagi nagdako, mura magamay. Oh. Nindot kay tilapia, ambot na bay tilapia. Og ako pa, ani. Ka ako tilapia alat eh. Nindot ang tilapia alat eh. Way luod lil. Wa dito buwan. Sus nanok. Sika nang buwan ba? Katong sumog tani. Ari no. Tantang among iko ani mo lil. Nas fish pan. Agoy. Ito mo. Labaw pa. Anas ka enjoy. Ha? Gara na siya kito naglisiliksi oh. Da nag Sislita dam. Oh, grabe. Ay hala na balik di ay. Na. Kinsa? Okay yan na. Isog nun. Yan na still. Pagin na work. Pagin ka kuha pa kalap. Sapoy upuan up. Laliman ba ka anak? Hey, oy! Nisaw buka kamailat? Anak, kol, anak ah. Kuan kay na parha? Ayan na pala daw, kung di matangtang. Tapos, lo tingalig mga. Tingalig ikaw na hinuuna na rin mapukot. O, tanan, kuha! Naaman isa ka nang naagid ni sa napok yun, nanuksok. Mamasang na na. Mamasang! Dako-dako na siguro na. Dako-dako na koy. Hoy, pa! Dako! Tinglayap! Ala, ay, talagang! Parang mga ito dito. Ay, see, karo kita-kita isa sa TV. Ayaw, kisang maayo! Dito, unahan pa! Sus!
kanang lakas waya dito. May kika mo planda. Oh, lusob dito Marvel. Ayaw kalsahag maayo, lot. Kay wa na di na siya mo. Kuan, agwa. Angan sa? Oh, lavaw. Kato kita nangatkat Lil. Oo. Motoy na nga po, motoy na nga po ka ang ako ang kanang kuandel kanang siyang sundang. Mo ginakaamong sa pagpangahoy. Puka oy. Anya kanang nangatangtang ang iyang diri sa ang kuan lagi sa among dakong sundang. Basta kina putod agunita. Oo. Da, kami na idagang kayong gabas mapungot ko di ko kamao mo gamit ay. Kay magbansiwag mo ni. Imbis tarong imong anak. Oy nabuang bang muhiwi mas kadugayan. Ha? Magkadako ra mas buto diha. Naanag na nago. Manuksok na sila buho. Kanang dagko, nagtuo ka kanang di na lihiro kaayo mo. Kanang tusok sa kanang kanibang lapok. Ha? Oh, suway di ay makakita man na sila. Magkabantay man na sila oy. Di? Oh, dapat unta to. Uy, plap. Abot dahil eh. Katong nag-uwan. Dito man ko nag-inaan. Ako'y kuhaon. Ayaw, isag may. Naman? Na.